kay manghugas ako sa tiil. Kuya wala kayo. Gao mamisbis. Tanawa guys. Alang lamihag ilang gitamnan kay napuno ng tubig. Hi guys, nya mi karon sa ibabaw sa kasagingan sang ante. Den nananam di ah. Nananam silag saging. Katundanan nilong? Wow. Kanang tundanan ni tubigan oh. Nanay bisbis. Puno lagi tubig ag buhulong no? Lagi nindot ka adjo. Di na ka magaho ba magbisbis. Uy, siya lang indala. Insaktong imulong na kay Padzong. Hi guys, nahumana dyan silag tanom. Kaning mga saginga is marabya anja na apoy tundan. Guys, guys, kay manghugas ako sa tiil. Kuya wala kayo. Gao mamisbis. Tanawa guys. Alang lamihag ilang gitamnan kay napuno ng tubig. Sila mainom. Wala mo nagdag tubig to by ice adto. Anja karon nahumana silag tanom. Nga nagpalandong na sila. Nagpalandong na sila kaya ay humana man. O na tapon nga tos ibabaw atos dibilinahan. Wa man din dapat sila kasilungan ani kay na abay dahon sa saging mo pa may pagtanom. Guys, nahuli na may kami sa ibabaw. To sila. Ana na po sila. Kanang nangatisok nga saging, ilan lang ipadaplin. Kay umulabang ng mga saging na di na makita ang palibot. Mao na nga ilang panglaruton ug ilumbay nila sa daplin aning nailabat. Mao na guys. Mao na po na ilang trabahoon ron. Ya, gahi pa lang. Tuwapod sila guys. Tuwaga atop na sila sa manukan. Manukan na diha pohon. Ana larot ra jud. Karon diyan na pag-usapa guys. Tanawan ng mga bata dari Awa. Di si Dajud dari. Ang hugas og plato. Hello guys, welcome to my vlog. Hi guys. Along maajo man kalong. Mangay kalong. Tapi dua kadalagang cute di nagduwa. 1 2 3. 1 2 3. Hello, masakit imong samput ana. Di na pag sila dari na maliit. Inang ipanglarot ag saging. Ha? Pana? Pana? Apil na? Ay, dani ralong. Oh, ayaw nang danang daplina. Kanira. Okay ra na dana kay na amnos daplin. Kani dani mo man ni gardenon. Mo. Kana pwede ra na isibog gamay long adto nangan. Tanawa gay lang takeb tulong buok kay kaha ni. Kaha nga dako unja may lang takeb bitang dahon. Unja ang sud ani is saging nga hilaw. Kay para isnak nila nga nagtrabaho unja parisan ginamos. Anang lami Hi ante. Siya lang kinit na mugha. Mga naglungag po sa saging. Inday nagisnak na sila. Unay mga panda rin long. Long. Pagkaan long. Naluto lang saging. Diyan nga ulit. Sili with suka with sili ug buwan nga pinakas. Sarang lami. Uy. Arang ka partner. Lami kayo. Lami no jud ka azo. Mo daw, sila mo daw tubayan. Majo kay. Diyan na sila nangaon namahuway na sila gi ka nagtanom og saging. Arisa ko diri guys Kay diya po sila nang snack ang nagpanday na sila sa kan. Hi guys, diyan na sila nag-snack. Bugnaw na kadyo lang kuan ani. Kananay atop naawa pa na human pero arang na dinay bugnawa kay ni pa pud isang atop ani na
Oh, luag ka adyo. Wah, mabugnaw na. Salong mo kayo. Arang kabuutan, buyag. Silang tanan, mga buutan. Na ilang snacks ari. Nay, kuan lang na imanap. Okay guys, nagilang snacks. Nay pan, saging o ginamo. Og buwad. Ang lami apre bujag. Nga agaw ni na. Taga pangil po dia. Nga buutan nga master ni mamanday sa mahayag. Kani sila og sa pangpang kani silang tanan mga master ni mamanday. Nawa Lung, samot ini kabugnaw kay na Nay mga kahoy po dari sa lipod Lung no? Balhin lang ko po diyan. Balhin ka long? Imong bijag pangpang. Imong hideout. Mura gidangat. Balhin po ka anak long. Asa po ka? Ato, anak ka long. Wow. Ang ilang along. Anak kas pispan palutawon. Agay na mura. Ag imo long pispan ikaw may tag-ija. Kang along mo koy ag manok. Kang along yan bars kasagingan. Tanang relax sila ari guys kay tingis na kung pudong orasa. Bitaw. Oh, luag og juta ni auntie Dani. Anja way to, way gog tubig. Auntie, ninghan jud sa ilong hila nga. Ganahan siya ani. Ani kuno ante. Ay tinuod jud na musugot sa ante kay nay kauban ni jaw nay manukan Hala buutan ra jud ni kaadto sa ilong hil para ni sila ngagaw kanini Along mok. Ante dia sa ilong ganahan sa ani kay ngano. Ari lang kuno si ja. Ha? Ari po si along mo kay ari manok dia. Bitaw, Long. Arang naman kalami ni gimubay. Long. Kuh himuon nig bayin sa nay lauting sa ibabaw. Hala, arang lamian na. Bugnaw long na. Bayin na bitaw. Uy, gibutangan madanin jug saminto ag haligi. Uy, liguna Unsa long to ay? Marking asa dapit Mo libot kay ngana anja. Ama ko mo tan-aw sa ibabaw dapit. Ari dapit. Adto ka magkuan. Nay marka na sa ibabaw. Unsa man na? Aro sign. Pag sure. Nalagi. Di ko no guys, tinuod dyan na Tinuod siguro ni. Di man ni sa mo ko'y mamakak. Natinga po niya ni. Ay pag sure ka long. Magtanil ko no dani nagman. Ha? Ha man dapat na sa atap? Ha? Hagod anak. Kana ba? Padong sa karsada. Habay marking. Ay kanang aro? Aro. Ay, nailan ko na. Agtomoy na ay sa. Uy, agsanipa. Arang kasi kalong, uy, tuan nagpasabot nga tuan dito dapit ning tudlo. Kay to mag-aro. Tuas mga tuan at dapit guys. Tuas pawan. Long. Alam mo kay? Tuas pawan ning tudlo. Nailan ko nga. Okay ra ka ajo lang. Kilar si para mangat. It's a prank. Mo ato sa kwarto guys, sa kana agahangante. Huwag kulintis ning abot sila. Karon niya sa lungkinit. Nga na master cooker. Salam. Along kinit, boy. Nagluto na og minudong manok. Wa pa ni tomato sauce guys ha. Ang kulang is patatas no. Pero madaran niya. Bahalag way patatas. Kaning manok nga naay sayote. Arang ra ba dining lami amo timpla? Lagi ganahan ko siyang tinimplahan along kinit. Mo ni si Denalyn ang pares ni Day Kinet. Hala, siksi ka ajo nah. Dapat ang mga antes. Tapos si Uncle Entes nag-snacks na. Hi guys. Nahuman na sila trabaho. Anja pohon sa Lunes adto na pud sila dito sa Pikas. Nga juta sang ante. Kaya sila. Kuan na kay manguli naman. Okay, to na sila guys. Nanguli na, human na sila trabaho.